Unsa man pagkaunsahado nga ang Char S, first duo nga nakasud sa Big Four sa PBB Celebrity Collab Edition. Ani gyud mga suking idol. Again, anaghan kayo ang ni-congratulate sa Char S, sa Chares, kay sila ang labing una mga idol. Unya usa man gyud niini mao si kaning Joker kaayo nga si Isner, no? Maoning usa sa mga naghatag og kalipay sa mga netizens og sa mga supporters, kay again ang first duo nga silang Isner og kining maong si Charlie usapod ka sikat pod, no, nga kanang kuan man ni siya, kapuso star ba ni siya, Idol Kenny, no? Oo. Unya again ang ilang duo nga Chares, Charlie ug Isner nakadawat sa pinakataas nga numero sa votes gikan sa remaining housemates ug sa house challengers. Mao nang sila'y unang nakasecure og spot alang sa Big Four sa atol sa Big Night sa PBB sa Celebrity Collab Edition. Congratulations. Unya nagdrama beto sa kato si Isner, no, kay katubang sa gito Ken murag siya ang wa piliado. Oo, mo nagdrama in town to si Maring Isner.